Gibuhian na sa kapulisan sa Mandawi katong driver sa prime mover nga nadisgrasya sa siyudad sa Mandawi. Ang aksidente nakuhaan sa CCTV sa command center. Nakita na enkwentro sa prime mover og motorsiklo sa may highway sino. Bidikit ang motor og may aksyon og liko ug napasok kini sa ilawom sa truck. Namatay sa aksidente ang parehong driver sa motor na sayrang nag-sideline ug habal-habal. Ingon man ang pasayro nini na og dispensa ang driver nga si Edgar Onsines kay wa jud siya makakita sa motor nga may pinpid kaniya. Bato sa traffic group chief gibuhian si Onsines kay may settlement na tali sa pamilya sa mga namatay. Pahimangno sa PNP ug sa magmotor likayan jud ang pagsikid o paduol kaayo sa mga dagkong truck kay may mga area nga blind spot o di gyud makita sa driver tungod sa kahabog niini. Nadawat tapos pamilya nakato disgrasya man gyud sad. Makita man nato sa CCTV no na do na kuan na siguro negligence ang kuan driver pero disgrasya. Sumutong gidawat nilang tabang no, sa company sa truck.